Puno, maing buntag, maing ngudto, maing hapon, maing gabi sa tibuok kalibutan. Sanglit kini ato broadcast, malabay man sa gamahanan teknolohiya sa internet. Live ko kamo karon sa tibuok nga kalibutan pinagi sa Facebook. Live usab kamo karon sa tibuok Pilipinas pinagi sa GSAT. Og live usab sa mga local stations sa tanang Hope Radio, Hope FM o baka sa TV. Bueno, ako nga dako nga pagtawod sa itong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church. Ilalom sa pagdumala sa atong binangga nga Presidente Elder Roger Caderma. Ato usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares o kang Sir Chimel Almosera ang ato usab nga Treasurer. So, ayaw biya mo kalibot mga pinanggay, labay inyong mga pangutana, pinagi usab sa number nga magawa din sa inyong screen o gatong ikalipay ang paghimo ni ana. O hangyon ko gamos magduko sa inyong ulo, magamputa. Dagan salamat o Diyos sa imong paguban, dagan salamat sa imong gugmag panalangin, among gikalipay o Diyos, ang balang espiritu nga magkuyog ka namo. Magpasabot ka namo sa mga butang nga among pagatun-an, tuguting ikaw ang kapanalain sa tanan televiewers. Among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? So, salamat kayo, nininga kaponon. O dini sa ato nga Facebook, niya din mga pinangga si Ibalang Im Agol. Nasabi ni si Lydia Bueno Maglupay. O si Prince Pares. Niya sabi ni si Edon Modet, hello po. Niya din si LB Petos Oligario. Si Edon Mundeth, watching from Taiwan. O niya sabi ni si Lia Makabuhay Abali, gikan is Malaysia. Niya sabi ni si Roldan Bartolata, mapagpalang hapon po. Niya din ni si Matupan ni Lia Makabuhay Abali, watching from Malaysia. God bless you, Pastor. O niya din ni si Cherry Bloom, good morning, Pastor. Happy watching from Milan, Italy. So naa siya karon din sa Italy. Naalang ko'y pangutana, Pastor. Gi-invite manggod ko sa akong friend sa kasal nila, pero same-sex marriage, buutan man sila, pwede ba ani mag-participate, Pastor? Bisag reception na lang, kay di ako makaayaw sa ilaha, kay sige ko nilag message. Salamat kaayo, Pastor. Bueno, nakita na ko ni imo ning gi-send sa akong message pinangga, pero karon lang nako mabasa kay nakalinya magod PS, pero balikan ta ka karon ato sa dawaton atong first caller. Caller, go ahead, palihog. Hello, Pastor. Hello, Sab. Nimo di Exxon. Maing hapon. May hapon, Pastor. Pastor, doon na naon sa ako'y gamay nga mangayo ka tinawan ba? Okay. Kay, wala nung kasagulo kung ato to na ako nabasa nga verse sa Bible na ito bitang gingon sa Pastor nga maayo pa kuno ang ilo kay nakakaon sa mumugikan sa Lanisya. Ito may bot pasabot na, Pastor. Ikaw, Igsoon, nag-refer ka sa kang kuan, Lazaro, no? Katong dato gani nga unya si Lazaro usa ka grabe kayong kabus o tapos nini si Lazaro nagakaon sa mumho, no? Sa gitawag natog dato o imo makita nini mga pinangga nga ang dato Igsoon namatay, si Lazaro namatay, unya adto dayon sa usa ka lugar, usa ni ka parabulo nga dili nato iliteral pag-translate Igsoon, nga diin si Lazaro to adito sa langit, unya si ang dato dinhi sa impierno, unya nagingon ang dato nga Lazaro, itunol ang imo nga kamot, yawat mabugnawan ang ako nga dila, no? Unya imong gingon nga ang iro didto sa ula pa sila namatay, kay si Lazaro na mas ilawom sa lamisa, naghulat sa mga mumhos dato, unya ang iro ngutila sa iyang nga samad. So ang imong nga punto unsay pasabot ana. Nagyud siya ipasabot Igsoon. Okay? Kay usa na siya ka parabulo. Okay? Mayigi kag parabulo Igsoon, dili na siya tinuod na hitabo. Naalan siya lison makuha. Example, dinhi sa gitawag og Mateo kapitulo 13, bersikulo 10 ngadto sa 13. Atong basahon, nagingon. Okay? Unya, miduol ang mga tinunan
og mingon kaniya, ngano pinaagi mga sambingay ang imong pagsulti kanila? Kanila mitubag siya nga nagingon, kaninyo gitugot ang pagpakasabot sa mga tinaguan mahitungod sa ginharian sa langit apan kam nila wala. Sumantay na to na purpose ang parabola. 12. Kay siya nga adunay iya paghahatagan og labaw pa og makabaton siya sa kadagaya apan siya nga walay iya pagakuhaan sa bisan unsa nga naka niya. Mao kini ang hinungdan ngano nga magasulti ako kanila pinaagig mga sambingay kay bisan tuod sila magatutok dili man sila makakita o bisan tuod sila magaminaw dili man sila makabati sa og makasabot. So giriper ni sa mga tao nga dili open ang hunahuna, dili open ang kasing-kasing. Okay? So bisag unsaon nila og paningkamot og sabot, dili gid sila makasabot, dili sila makakita. Mao ni hinungdan nganong istorya ang Ginoo about sa parabolo. Now balik ta kang Lazaro. Ato nakit-an nga si Lazaro gihulagway nga usa ka kabus. Gani na ay lalom sa lamisa, naghulat nga nay mga mumhong nga mahulog. Unya ang iro mo tilap sa iyang nga kabuhong. Kini naghulagway igsoon kung unsa ka miserabli ang kinabuhi ni Lazaro dinhi sa yuta. Pag apan dito sa langit, naasya sa langit. Unya, usa-usab ang dato, mahayahay kay siya din si yuta, gakaon siya sa kahubong igsoon, apan ang kahakog na akaniya, pag-abot sa katapusan, tuwa siya sa imperno. So, kini dili tinuod nga istorya igsoon, nga gakahitabo, kay wala sukad nga ang imperno og langit, nagtapad. Kay nagingon ba siya nga, Lazaro, itunol ang imong tudlo. Butang sa tubig, yawat, mabugnawan akong dila. Minito si init kaya dito sa imperno. So, ba't masabot nga nagtapad ang imperno og langit? Wala sa theology sa Adventist, nagtapad ang imperno og langit. Wala sa theology sa Roman Catholic, nagtapad ang imperno og langit. Wala sa theology sa Protestant, nga ang imperno og langit nagtapad. Naara ni sulti sa parabulo, og akong gibasa ang parabulo sa Mateo 13, nga 13, nga naay kahulugan, naay ipasabot, naay lesson. Apan katong mga tao dili anda mo dawat ni dili gyud makasabot. So mao kini ang hinungdan. So kato imong gingon nga unsay but pasabot anang ero nga nitilap dito sa kabuhong ni Lazaro nga usa ka kabus, naghulagway lang na kung unsa ka miserable ang kinabuhi ni Lazaro sa dinhi pasiyuta. Pero dili ni siya nitunood na hitabo. Usa ni siya kagitawag sambingay. Kay walay dato nga diin hambugiro, tasog garbo, di magay mga hatag pagkaon. Walay dato nga musugot nga naitaw di sa ilalom sa lamisa magtikaw-tikaw dito sa ilalom sa lamisa niya nagkaon ka. Unya walay tao nga ganahan mo kaon nga makita nimo ang imong ero nga mutila sa kabahom sa mao nga tao. So di gyud ganahan, so usa na siya kahulagway nga diin miserable kinabuhi dinhi ni Lazaro apan pag-abot sa langit na reward siya. So mao kana ang pasabot ug ang pinaka-bottom line sa lesson nga makuha nato igsoon nga adunay panagbulag sa dautan og matarong. Kay ang dautan dito paingon sa imperno, ang matarong dito paingon sa langit. Balik kanimo igsoon. Panay igsoon kun na kay follow up. Sa napadi isa pastor. Sige palihog. Pwede pa. Kaning kwan man ni pastor, kani ako sa ako malaning kaugaling mo una-una ba kay ano manggong sa uban nga sikta manggod. Kana bitong kanang mamatay na tano. O kanang bitong magpanisa sa kalag. Nangutana manggugwa na sa ugnain ko nga nganong magpanisa man sa kalag nga. Ang doon namin kasabihan nga habang may buhay may pag-asa. Paano magkaroon ng pag-asa isang patay na. Kaya lang kanang sana baya magpanisa mag-insert baya tag 20 pesos sana. So kaya ako man nagpabutan na sa online purpose kay ang dukita ko nga kung makapanisa ko sa bali isa katulog ang mabawas sa sala atong tao nga gipamudahan na makabawas sa sala atong tao nga gipangitan pastor kung may explikahan ba kunin mo ba inana? Okay, may explikahan ta kaniana pero sa pagtulunan niya nang dako nga simbahan nga imong gipasabot di ko ka-explikar anak kaya nga naman wala may bersikulo sa Biblia nga molaban nga kung magpamisa ka ang sala atong gipamisahan makulang-kulangan. Okay? Ang iyang kainiton dito sa impyerno ba? Okay?
sa ingani mga punto igsoon, wala sa Biblia nga ang tao makatabang ngadto sa ikaluwasan. Kaya nga naman igsoon, ni ay ato ipasabot gikan sa balaang kasulatan. Arita sa Ecclesiastes 12:13. Nagingon. Okay? Ecclesiastes 12:13. Kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na, kadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katundanan sa tao. 14. Kay pagadadon sa Dios ang tagsatag sa kabuhat ngadto sa paghukom ug uban ang tagsatag sa katinago nga butang bisan maayo bisan dautan. So hukman ang binuhatan sa usa ka tawo. Wala mag-ingon dia hukman ang binuhatan sa nagmisa ngadto sa gimisahan. Wala mag-ingon ana igsoon. So dinhi gipasabot nga individual ang kaluwasan. Ang imong amahan dili makatabang. Gani ang sala sa amahan, di ba gani na sala sa anak? Okay? Now, to prove sa imuha nga dili makatabang, Ecclesiastes 9, versikulo 10 atong basahon. Okay? Nagingon 9:10. Bisan unsa ang hikaplagan nga buhat sa imong kamot, buhata ka na uban sa imong kusog, kay didto sa lubnganan diin ikaw muadto, walay bulhaton, nilalang, ni kahibalo, ni kaalam. So meaning to say, individual. Okay? Buhaton nato sa atong mabuhat karon, mahimo sa atong kamot, kay didto kuno sa lubnganan, minteryo, walay buluhaton, nilalang, ni kahibalo, ni kaalam. Na karon kanang mingon nga magpamisa aron madugay maluwas ra siya, di nato na mabasa sa Biblia igsoon. Ngano dili nato na mabasa? Iya na sa tradisyon. Mo maganing ha naabay bersikulo sa Biblia nga nag-ingon diha nga ang usa magmisa, unya misahan katong patay, nya tapos madugay makuwang-kuwangan ang iyang sala nga serbisyo dito sa impierno, hantod siya maluwas. Dili na nimo babasa. Bisan pag imo nang basahon sa ilang mga balasahon egzon, dili na nimo mabasa sa balasahon sa Biblia nga naa nga ilang gigunitan. Kay wala magpractice ang mga saserdote o mga pari kaniadto. Na for example, kanang gisgutan Deuterocanon, kanang kantubit o gubandiha nga mga balasahon nga is Deuterocanon or apocryphal. Ang mga kantik sana dito sa Old Testament. Remember, wala pa'y Roman Catholic before sa gitawag nato og New Testament, which is the Old Testament. Wala pa'y Roman Catholic. O walay usa ka pari dinhi sa Biblia nga nagmisa aron makuwang-kuwangan ang sala sa gimisahan. Wala na sa Biblia igsuon. Gani mismo pa ikaw nga individual magbuhat ka og matarong, dili man gani na mao ang basihanan nga luwason kas Ginoo. Kana pahinong buhaton sa pari para atong namatay. Ha? To prove sa imuha nga mismo ikaw o ako nga gimisahan sa pari. Mismo siya nga gimisahan ang individual nga naa karon sa purgatorio ba o asa ba. Dili man gani makaluwas sa iyang mga mayong binuhatan, kana pang binuhatan sa uban. Episo kapitulo 2, versikulo 8 og 9. Mo ni gipahayag sa balaan nga kasulatan. Okay? Episo 2:8. Nagingon. Kay tungod sa grasya kamo nga luwas, pinaagis pagtuo og kini dili inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. Na karon libre daing kaluwasan, hatag ni na sa Dios. Now, kung ang usa ka pari mumisa atong makasasala, dili na nagasa, dili na nahatag, nga naman, kahimuan na sa pari, pero ang Biblia niyo, kamo na luwas sa grasya, pinaagi sa inyong pagtuo, o dili sa inyong binuhatan, dili man gani sa inyong binuhatan pa inos pari. So, imo makuha ang klaro din, Nixon, sumpayan tas pagbasa. Dili, okay, dili tungod sa mga binuhatan, aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. So sa kaluwasan dili pinaagig binuhatan. Kay basig magpasigarbo ka, tanawa gani ang uban nga mga naadiha nga mga saserdote pari ba. Magpasigarbo na nga ana dili gani mo magpamisa, dili gid mo maluwas. Nagpasigarbo na sa siyang kagalingon. Biblia na gani mismo nagingon. Dili pinaagi sa binuhatan aron walay tao nga magpasigarbo. Now, karon mintas buhi pa ka, muhimo kag mayong binuhatan, atong basahon. Versikulo 10 na yun. Kay kita iyang binuhat, hinimo diha kang Kristo Jesus, alang sa maayong binuhatan. Okay? Ang gilaraw ng daan sa Dios aron niini managgawi kita. So,
Mao ni ang gipresent sa Biblia igsoon nga ang kaluwasan dili pinaagi sa imong binuhatan. Kung di magay pinaagi sa imong binuhatan, binuhatan pa hinuon sa uban. Kay ang katong nagbuhat nagmisa wa pantay kabalo nga luwasunon sadto, wa ta kabalo nga gastragol sadto. So bueno, balik kanimo igsoon kung nakay pangutana. Wala na? Naliwanagan ako. Okay. Daghang salamat igsoon. Salamat kay Pastora. Okay, salamat usab na sa imong pangutana. Niya din ni igsoon si Michael W. Gianquero Amburgo, Bergie Jenner Libuna, Cher Gonzaga, Pedris Jr. o ang uban nato nga mga naadiri si Morita de la Cruz, GR, Momo Antuki, Lydia Bueno Maglupay, Alan Prado, Ronron Rams, Ermelin Bungay, Ami Rodriguez, George Roll Tuan, Joy Patan Galigaw, Libarnes, Nuno Y. Kurat, Tresfan, Ellen Obshuma, Shin Dingel, Maria Elena Estrella Solatoria. Pero balik tas pangutana ganina igsoon nga matupa niya nga na siya amigo nga diin kaning matawag nato igsoon LGBT napakasal same-sex marriage. Unya sala ba kuno ang iyang pagbisita didto. Okay? So ingani mga pinangga, kung ang issue naglibog ka kung tama ba nagdili unya niadto ka didto igsoon mo nay problema. Okay? Pero kung ang issue imo siyang amigo, imo siyang gibisitahan, pero clear na sa imong unahuna nga kana siya nga issue is sayop, immoral o uban pa, walay problema sa imuha. Mura ka nag-adto og beauty parlor nga nag-atiman nimo mga kuan gyapon, mga LGBT gyapon, di ba? So walay problema nakita mo saksi ka. Okay? Pero problema kung nagtuo ka nga diin adunay mga kaluhasan ang mga tao ni ini. Anyway, ang issue igsuon dili gilantugian kung tama ba na o dili. Ang issue mo ni ang pagrespeto sa imo isig ka tao, mo create ka og friendship aron makasulod ang mensahe ngadto sa Ginoo. Makadaghan igsoon si Pablo naghimo ni ana nga imo makita nga si Pablo kung tuwa sa mga hintel daw hintel siya. Kung nasa mga Hudiyo, daw Hudiyo siya. Pero ayaw lamboy ang prinsipyo, sama sa prinsipyo ni Pablo, nga ang sayop-sayop yun. Ang dili maayo, dili gid siya maayo. Dili tungod kay amigo, ang sayop na himo nang sakto. Okay? Daghang salamat nimo diha igsoon. Niya dinhi si tawag nato og Sparkle Bright Shine is Cebu Shiba, au pair of Philippines. Igsoon, naamo ko yung mga video presentation nga ang Pilipinas kuno mao ang oper anya nga nagkuha kuno og mga bulawan gikan sa Philippines gidala dito sa paghimo sa gitawag templo ug uban pa kana igsoon presentation na to be proven. Wala pay mga theologian nga nagkausa nga theologian nga moingon nga tama na sakto na buino natay kanong color go ahead palihog. Okay na, sulod ako? Okay, sulod na. Okay, nako tungkol ba na pastor? Okay? Bahin ka naman itong nasa Hinisas nga mingon ang mga anghel, kaya ingon sabi ito nga, mga naog kita o mga sawa kita sa ilang mga babae. Kung sa may masabot ni pastor kaning anghel, pwede din mga sawa ng anghel sa mga pareha na itong tao. Okay, dagan salamat to. Bagong ka na igso na sa nag-refer ka si Nisi Science, pero sa dili pa na mo nag-teach diri nga na mo nagkuan din ni Marcos Antonio Zam, dili ma-share imong program karon pastor maayong hapon. So I don't know atong hangyo ng ato nga naadiri kung kaya ba niya nga ma-open ni aron ma-share o iyan ni problema sa Facebook. But anyway, ako ambot kung try kung naka-share ba mo igsoon, pero naningkamot siya din nag-ingon si Marcos Antonio Sam nga dili ma-share imong program karon pastor. So i-try kuno mga pinangga, i-share sa kuno ang ato nga program karon kung inyo ba siyang share niya taga ikog feedback diri. Bueno, balik ta sa imong pangutana. Dini sa inisize ang imong problema igsoon. Dini sa inisize bersikulo 2 nagingon. Okay? Sugod ta di bisag dinhita diretso sa imong concern, no? Dini sa bersikulo 2 nga sa pagkakita sa mga anak nga lalaki sa Dios nga ang mga anak nga babae sa tao nga sila mga maanyag nangasawa sila sa tanan nilang napili. Okay. Now ingani ang mga GW, no? Ato lang i-initial, no, kay dili sa tag gusto nga masakit sila igsoon. Kabalumon mo kung kinsa na si GW.
ang mga GW igsoon ang ilang pagtulunan ni ngani. Nga kining word kuno anak sa Dios mao kuno ning manulunda. O kining word kuno nga anak sa tao mao kuno ni ang mga tao gyud. Now, gusto nako i-remind ang GW nga kana nga theology igsoon narana sa inyo ha. Pero sigin lang ko kamo kaning word nga anak sa Dios wala lamang ni mag-refer sa manulunda. Usbon ko, dawaton nga pagpamatuod nga ang manulunda gitawag usab og anak sa Dios. Pero ayaw sa supaka nga ang mga tao gitawag usab og mga anak sa Dios. Juan kapitulo 1 bersikulo 12 nagingon, sa tanang mo tuo, sa tanang mo dawat, mahimo siyang anak sa Dios. Therefore, ang tao pwede usab tawgon og anak sa Dios. Now, kini nga punto igsoon, dili ni mo mahulog nga manulunda ni. Kay ang manulunda dili magminyo, dili mo procreate. Aton tanawon, Mateo 22. 5 minutes na nabilin para sa first portion. Mateo 22. Mo ni ang atong mo ni presentation sa Biblia. Kanang sa GW ES na no. 22 bersikulo sugod ta sa 30. Kay sa pagkabanhaw dili na sila managpangasawa o managpamana kundili mahisama na sila sa manulunda dito sa langit. So dito sa langit, walay bana, walay mamana, walay mga sawa, mahisama nas manalunda. Sa ato pa, ang manulunda, dili mga sawa. Biblia mo'y nagingon. Wala tayong mabasa sa Biblia, nag-ingon nga manulunda mga sawa. Aron kining gisgutan sa Genesis 6:2, nga ato maingon nga manulunda ni siya. Usbon ko, walay manulunda diri gibutang. Ang gibutang lang ni anak sa Dios. Ug usbon ko, ang tao tawgon usab og anak sa Dios. Pat ang imo tay sunod pangutaan ni nganong gitawag sug anak sa tao? Yes, duha ang pagtawag sa tao. Anak sa Dios, anak sa tao. Para kan Jesus Christ. Si Christ gitawag og anak sa Dios, gitawag sa anak sa tao. Kita tawgon sa anak sa Dios, tawag og anak sa tao. Sa Biblia, dinhi sa context, ang anak sa Dios meaning mga believer. Balik ta, Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Sa tanang mo tuo, sa tanang mo dawat, mahimo siyang anak sa Dios. Therefore, believer. Kining word nga anak sa tao, unbeliever. Okay? So meaning, dili mga magtotoo. Basahon ko pagbalik ang Biblia, nagingon. Nga sa pagkakita sa mga anak nga lalaki sa Dios, magtotoo. Nga ang mga anak sa babae sa mga tao, mga dili magtotoo. Nga ang anak sa babae sa mga tao, nga sila mga maanyag, nangasawa sila sa tanan nilang napili. Meaning to say, mga believer o unbeliever, nagminyo ay. Okay? Believer o non-believer, nagminyo ay. Balik ka ni Maigson, ka na kay follow-up. Ato, Pastor, kaya yung mga gitawag nga sa Higante? Oh, Iya pa rin. kaning gitawag din sa Genesis 6 nga mga anghel nga dito na nakita ning ipasabot ang pastor ni mga anghel og nasa langit ni sila. Dili lagi ang hinang nakasulat din Igsoon. Gisabot lang sa jit. Dili man, wa man kay nabasa din ng anghel. Ang nabasa din ni anak sa tao. Gisabot lang si GW nga anghel na siya. Kaya ang anghel, gitawag man sa anak sa Diyos. Okay? Uswin ko. Dini sa Genesis 6, versikulo 2, versikulo 3, versikulo 4, ngadto sa 5. Walay anghel mabasa nato diri. Ang mabasa din ni anak sa Diyos. Kay gisabot sa GW nga ang anak sa Diyos, mga anghel, diya sila nagkamali. Kaya ang word nga anghel, wala lamang ma-refer sa manulunda. Nag-refer usab sa tao. O akong gipasabot nimo sa Mateo 22:30, ang anghel dili magminyo. So sa ato pa, kay dinhi nagminyo man, so dili ni anghel. So tao, kay ang tao gitawag man sa anak sa Dios. Kay balik ka ni Megson. Ako gigamit pastor ang Common Bible. Nga gipasabot din nga anghel ba gipasabot din nga dito sa langit pag nakita sa mga anghel ang mga babae nga maanyag pusa nga tawa sila. Actually, Igsoon, kanang Common Bible nga imong gaignon Igsoon, walay anghel nga nakasulat sa original. Ang original sa anghel Igsoon is Malak. Pero dinhi nakasulat sa Hebrew nga pinulungan, Bini Elohim. Okay? Bini means son, Elohim means God. Therefore, it is a son of God. May gibutang dinhi Malak kay anghel ni siya. Okay? Wa may Malak diri. Bini Elohim may gibutang, Elohim means God, Bini means son. So therefore, son of God. Nganong dungagan mag-anghel diri nga wala may bini, nga wala may Malak diri.
Bini Elohim may nakabutang sa Hebrew word. Remember, ang original sa Old Testament is Hebrew, sumubalik kita sa Hebrew. Now, aron magbulag ang argumento between GW o Seventh-day Adventist sa nakatunan, i-prove sa GW nga ang nakasulat diri Malak, dili Bini Elohim. Kay mabasa na magdamo diri sa Hebrew nga pinulungan nga Bini Elohim. Therefore, son of God, dili angel. Balik ka ni Mike Zon. Si Pastor, okay na ko ato imong tubag na kaso pabot ipasabot dahil kanang anghel kayo pasabot diri sa Biblia mga tao diya ko dai na o manulonda. Usbon ko, wala lagi anghel diri. Ang word nga anak sa Dios, kay ang bersikulo Dios dos, anak manggod sa Dios, nakigminyo sa anak sa tao. So kaning word nga anak sa Dios, gisabot sa GW nga mga manulonda ni. Mga ganigi, pasabot na ako nga ang word nga anak sa Diyos, wala mag-refer lamang sa manulunda. Kay ang manulunda, sumula sa Mateo 22:30 nga akong gibasa, dili pwede man nagpamana, dili pwede man nag-asawa. Therefore, dili ni manulunda, tao ni siya. Balik-balik ka lang, tipik. So, anyway, naka-record man, balik-balik ka, arong masabot ni mo. Okay? Online? Okay. Okay, Pastor. Sunod lang ko po. Sa gamutan na, Pastor, pwede pa? Pwede pa? Ay, okay. Lain na po niya pangutan na, Pastor. Go. Kaning si Constantino ba? Ito ba ni Constantino nga ang Domingo mao ang pagkabanhaw ni Kristo. Mao ba yung gikuha na si Constantino may nagkuhan ka sa Domingo, nagbalhin di ka sa Sabado ngadto sa Domingo. Kani si Constantino nagtuo ba ni nga ang Domingo mao adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo? Okay. Ato ning balikan ni imong pangutan na igsoon, kay ganina romon tong 5 minutes, nag-ingon na nga mo operator nga time na, o balik kita karon todo dayo pagawa. Nagpabilin pa ang caller. Go ahead, Baliyog. Katong kutukutan ng Pastor ba nga si Constantino mo may gabalhin sa Sabado nga sa Domingo. Nagtuo ba ni si Constantino nga ang pagkabanhaw ni Kristo mo ang Domingo? Okay, ang tubag na ko igsoon mo ni. Sa kaysaysayan igsoon, ang gihimo ni Constantino is civil nga mga pamaagi. Sa civil nga pamaagi, gihimo niya nga ang Domingo mao ang pahulay sa tanang mga negosyo. Mabasa nimo na sa Encyclopedia Britannica. Pag-abot sa 336 AD, by Council of Laodicea, gilig-on sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, nga diin sa Domingo na gayod ang simba. Mamagani nga kung imo basahon ang libro sa Converts Catechism, igsoon, nagingon diri, usa ka interview, matupan niya, which is the Sabbath day. Ako nang gimemorize siguro na, anyway, naangwag yun, naman yun tayo mabasa. Kung gusto kami ngita, tagaan-tagang kopya na. Which is the Sabbath day. Ang tubag, sa Saturday is the Sabbath day. Ningon ang nag-interview, why do we keep Sunday instead of Saturday? So sa ato pa, ang nag-interview, usag yapon ka Sunday keeper, kaya ang iyang gigamit, first person plural. Why do we keep Sunday instead of Saturday? So nagyan siya nga we keep Sunday instead of Saturday because the Council of Laodicea, o gibutang nga pinyag tuig 336 AD, transferred the solemnity, gibalhin ang adlong Sabado ngadto sa adlong Domingo. So sa ato pa si Constantino the Great, ang iyang gihimo is more on civil, ang Iglesia, Santa Iglesia, iyang gihimo more on religious. So ang civil nag-usa. Ang sunod mo pangutana, si Constantino ba nagtuo ba sa pagkabanhaw ni Jesus Christ? Okay? Si Constantino igsoon usa ka pagano. Nag-testify siya nga na-convert kuno siya sa Christian. Meaning to say, dili gid ay siya nagtuo Christian. Wa gid siya nagtuo nga si Kristo na tao sa adlaw Domingo. Kani ingon man siya na-convert
nga mato pa niya, kita ko na niya sa pananaon, diya sa pananaon, nagyuda, in hoc signo vinci, meaning in this sign, I will conquer the world, nakita niya ang cross, so meaning nagpa-convert siya. Ana nga punto. Pero ang gihimo ni Constantino, it is not na gitawag nato nga kinatibuk-an nga kabubuton sa iglesia. Ang gihimo ni Constantino is more or civil. Kay bantayan nimo, si Constantino nagtuog 10 soles. Kanang paganism igsuon, nga daghan kaniadto igsuon, nga nagsunod sa Mithraism. Unya, ang Mithraism igsuon, mga Sunday worshipper na sila. Ilang gipahinungod sa Diyos-Diyos nila nga mao si Mitra. So daghan na kaniadtos mga pagano. O gi-incorporate ni gitawag og Constantine the Great igsuon nga sa iyang imperyo igsuon nga isirad ang gyud ang tanan establishment sa adlawng Domingo. Gipalig-on sa Santa Iglesia Katolika ang Domingo maunay puli sa adlong ipapahulay. So kung ang Iglesia Katolika pamatuod, naglig-on ni atong 336 AD, therefore, wala na ma-practice dito sa apostolic time. Dito ras 336 AD. Falapigson, palihog. Okay, nato pa si Constantino de pastor, wala gyud ito siya magtuog. Nato pa kanang pagbalihin niya sa Domingo, Sabado atos Domingo. Sibil, nato pa iya kuwargi na dili gyud na parehas pagtulon ang karon sa Katoliko nga sila ang adlong ipapolay mao ang Domingo. Ang ako lang yung giingon, ang gihimo ni Constantino is more on civil power. Kay siya man ang emperor. Pero sa religious power, which is the Pope, kay niya na panahon na igso, nakita ni Constantino, nagkatadako ang nagtuog Biblia. So gusto niya i-accommodate nin duha. Pero ang pag-proklamar sa religious nga side, mao ang gihimo sa Council on Laodicea sa 336 AD. Okay? So, balik ka ni Megson. Okay, pastor, sakto na, nakasabot na ko. Okay, dagang salamat sa imong pangutana. Sige, pastor. Okay, Dagang thank you. salamat, Igson, no? Niya din si Jim Nunez, pastor, watching from Balulang. Niya din si Eliazar Munares, praise God, amin sa maong programa, pangutana, pastor. Thank you so much, Pastor Chris. J. Mars, hello Pastor, good afternoon. Naalang ko pangutana sa atong theology about sa persona ni Michael the Archangel o ni Jesus Christ. Kita ba nga tuo nga si Michael the Archangel Jesus Christ o ngano? Salamat sa pagtubag, Pastor. Dagan salamat na ng pangutana o sa bigsoon. Okay, niya. Dili ang Adventista igsoon. Muy naghimo niya na. Gituhuan sa Seventh-day Adventist ang nakasulat sa Biblia nga diin kini si Michael the Archangel mauusab si Jesus Christ. Nagkapariya ang Seventh-day Adventist niya na ang SDA ug ang GW. Pariya, yan ang punto ha. Now, ang punto mo ni, tama ba ang pagsabot sa Seventh-day Adventist nga si Michael mausab na si Kristo? Ang tubag, tama. Ug unsa man say ebidensya. Okay? Ang word nga Michael the Archangel igsuon, kausara na litok. Ang word nga Archangel, makadaghan na litok. Pero ang word nga Michael the Archangel, nalitok na sa Judas, atong tanawon. Kay ang Judas igsuon, usara man ni siya ka bersikulo. Okay? Ang Judas, usara ni siya ka bersikulo. Ug naa sa gitawag nato igsuon, sa bersikulo 9 na giyon. Apan si Miguel, okay? Ang manulunda nga punuan. So nalitok, Miguel, Michael, manulunda nga punuan, Archangel. So Michael the Archangel. Okay? So nalitok ang word nga Michael the Archangel. Now, kining word nga Michael the Archangel, kining word the Archangel igsuon, gikan na sa Greek word nga Archangelos, Archangelos. Okay? Arche means, gitawag na to og leader. Okay? Nguban mo tanagikan sa word nga archon, okay? Leader. Unya ang angels, angelos means angel. So that sa ato pa leader of angel. So Michael, leader of angel. Sa ngalan ng daan igsoon Michael the Archangel o Michael leader of angels, dili siya angel. Ha? Pwede sa nimo tawagon og angel kay ang word nga angel igsoon messenger man. Usahay man God, ang atong theology sa atong una-una sa word nga angel katong naipak-an. Kay mao man ay atong na sunod sa atong mga katigwangan. Pero kung study na kag theology igsuon,
Dili lamang nagpasabot nga sa mga pak-an agi-refer. Pwede sana siya i-refer sa tao. Kaya ang word nga anghelos means messenger. Akong pag-research gumo igsoon sa Greek word nga angelos. Nag-refer usab na siya sa tao, meaning messenger. So pwede sana siya ma-refer ni Jesus Christ. Pero sa punto dirhi sa Judas, versikulo 9 igsoon, ang word diha nga angel was messenger. Pero dini sa Judas, versikulo 9 igsoon, kining word nga archangel meaning leader of angel. Okay? So not necessary mingon gyud nga katong angel nga pakan. Si Jesus gini. In the first place igsoon, tagaanta mo example. For example, kining ang presidente igsoon. Ang presidente is commander-in-chief of all armed forces of the Philippines. So ang presidente by constitution igsoon, commander-in-chief na siya sa tanang armed forces of the Philippines. Siya ang commander sa Philippine Army, Marines, Navy, Police, NBI, tanan. Siya ang commander igsoon. Pero question, kaya siya may commander sa Philippine Army. Army ba si Digong? Si Mayor Duterte, Army ba? Dili siya Army. Pero nga nung nahimo siyang commander, it is because kay siya ang leader. By virtue sa iyang pagka-presidente igsoon, siya ang leader. Now, kini si Michael igsoon, dili ni angel nga na ay sinugdanan. Wa siya sinugdanan. Nahitabo nga siya leader sa angel. So atong nasabot no, kaya ang word lang daan no Michael igsoon, for example, tagantang mo pagpasabot. Okay? Gitawag na to Daniel. Kamantay mo? Daniel, ang katapusan EL. Ang kanang EL igsoon nagdala na sa ngalan God. Unya ang word nga Dan igsoon, it is judgment sa Hebrew. Therefore, judgment from God. Okay? So muna, na ay mga pangalan, for example, Gabriel. El gyapon ang katapusan igsoon. For example, Elijah, El ang una. Okay? So na mga ngalan nga gadala, mao gyapon sa gawag na tog Michael. Kining word nga Michael igsoon ang kahulugan sa Hebrew, one who is like God. Siya sama sa Dios. Mangutana ko, kinsa may sama sa Dios? Walay makasama sa Dios. Mismo tao di kasama sa Dios. Mismo manulunda dili kasama sa Dios. Mismo ang yawa nga mo'y pinakahid sa manulunda sa wa pa siya mahulog. Pinakagamhanan manulunda sa wa pa siya mahulog. Dili siya kasama sa Dios. Karon kay si Michael gitawag man og one who is like God. Ang word nga Michael na ang question mao ni kinsa maning makasama sa Dios? Wala, lain si Michael. Kung kinsa man si Christ. Now kining word nga archangel igsoon. Kuhaon natin ang word nga archangel. Ana ta sa unang Tesalonica kapitulo 4 versikulo 16. Okay? Atong tanaw. Unang Tesalonica kapitulo 4 versikulo 16. Mao ni ang gipahayag sa Biblia. Okay? Ingon siya dinhi. Kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo buyno natay color. Go ahead, palihog. Pastor, Hello, Paday Nixon. kalang kuan ang pastor kang mga ilang siguro kong advice. Okay? Kalang akong ba na pastor usa ka elder. Mhm. Sa among barangay nahimo siyang tanod. Okay? Karo pastor kay ang among barangay na pista araw na di ba naman ganun sila disco. Ah. O na okay ra ba pastor nga magbantay man gud siya dito siya pastor sa diskuhan. Okay ra ba na pastor as a elder siya? Okay magbantay, apan dili okay magdisko. Ah, Kung pisto sad, okay mo bantay, di lang mamista. Wala may problema niya na magserbisyo ta publiko igsoon. Para igsoon nga nurse ka. O nya karon kay diha sa gitawag og disco na may tungod sa kadaghan sa tao na ay mga samad, so nag-andam ang gobyerno nga na ay mga first aider na ang nurse. So sa may problema kung na ang nurse dito gi-reserve kay basig na yung mga samad mag-away guban pa, walay problema na yan igsoon. Pista, for example, giandam daan ang mga nurse nga Adventista kay basig unay na mahitabo. O sa may problema ana. Christmas, grabe yung pabuto, ang nurse giandam na daan, sa may problema niya na. So sa samang pag-igsoon, walay problema kung ang imong bana o sa barangay tanod, kaya barangay tanod igsoon, dili lang man na peacekeeper,
Mo-assist na sa igsoon og mga emergency. For example, na ay naligsan, nabanggaan, na ay nadunggaban, mo-assist na siya sa mga pasyente. Dili lamang na siya dito ngita og trouble sa may mapasabot. Kay way nag-away, di na lang kamutabang kung na ay nasunugan. Maunay trabaho sa CBO igsoon. Broad, mo-assist ka sa barangay. So walay problema nga ako nakita na igsoon. Okay? Salamat kay Pastor. Okay, daghang salamat yan na igsoon. Sige. Bueno, na din si Narbasa Venus, si Boy Japay, mayang hapon pastor, watching from Valencia City. Aldrin Hinizira, good afternoon pastor, watching from Chiang Mai, Thailand. Okay, nasa Thailand. Si Sheila May Paitan, hello, hi pastor. God bless, Sheila here from Dubai. Sara Labadan, mayong udto Pastor Chris, ang Dios magapanalangin kanunay, nagsudong sa nasod sa Kuwait, ugto karon sa Kuwait. Upay siguro na niudto pa na sila, no? So niya din si Merlin Lapinig Jurek, mayong hapon Pastor Chris, dalaygon ang Ginoo, always watching from Jeju, Korea. Niya din si Uni Rabuga Virano, God bless you Pastor. Niya din si Freddy Zipagan Ido, God bless Pastor sa pangutana Pastor, God bless din po sa imo Pastor Chris ug sa tanan nga naminaw sa programa. Daghang salamat igsoon sa inyong concern. I-appeal ko sa inyong pag-ampo. Niya din si Chair Gonzaga, pwede ma-share Pastor. So kwa din nga pwede di ay makuna ma-share, no? Wala lang tingali maka-timing ang uban sa pag-share nini. Rixel Bitoy Rabuyo, okay raman Pastor, na-share ra. Wala ray problema. So na-share ra, meaning ganina, posible wala ma-share, no? Nga na tingaling usahin ng Facebook. Virgie Jenner Libuna, Pastor, pwede siya ma-share. Nanay nagpapalala. Jun Tadyo, may hapon diha John. Dudong Tildi, Pastor Chris, maayong hapon, watching from Rastanura, Kingdom, Saudi Arabia. God bless all. Niya din si James Lo Aparicio, may hapon ni mo dyan di. Sparkle Bright Shine in Cebu, Shiba. Mo na akong itubag ganina igsoon. Mga pangunahuna sa kaning mahiligon bita mag-research igsoon, daghan na silag mga nahibawan. Pero kung gusto mo muton, ala sa igsoon. Paminawa sa murag convincing magud ang iya nga presentation. Unya, simpre kay Pilipino ta, nadan tay mga biases nga, tama na sa tinuod. Sama itong na kung hibagat igsoon nga presentation usab nga si Jesus Christ kuno itom nga tao. Kay iyang kaliwatan dito kuno sa Africa. Kay kaliwat kuno siya sa Prince of Sheba. Bueno, natay caller, go ahead, baliog. Pastor, may ngapon. May hapon usab nimo di igsoon. Pastor, mangutana mi ba? Mangutana ko kani pwede ba ang mga babae mo sa pagpalpit na ay monthly period? Okay, wala man tayo Nabay nabasa. teksto ana. Wala man tayo nabasa igsoon nga gidid-an ang pagsaka sa babae dito sa palpit. In the first place, wala pa may palpit kaniadto sa Old Testament nga sama sa atong pagsimba karon. Kay kaniadto igsoon ang sa gitawag nato og civil government sa panahon ni Moses. May kalabutan mo guna sa gitawag nato og health presentation, no? Dili maayo alang kanila, pero sa ato karon nga taas ang technology, nanay mga daghang pamaagi, wala tay nakita nga problema niya na igsoon. When in fact tanan simbahan sa tibok nga kalibutan, lain-laing relihiyon pwede na kasaka niya na nga punto nga naay binulan nga problema. Mismo pa magani ang mga offshoot igsoon nga stricto kayo may tung Sabado pagkaon, makasaka gyapon ang ilang babae nga naay monthly period. Gawas kong period na imong kinabuhi. Pero balik ka ni Magson. Wala po na siya sa manual, Pastor, no? Kaya wala ko yung mabasa sa Biblia na igsoon kay nganuman wala may na-issue sa Biblia nga di ka kasulod og simbahan. Okay? Wala na siya diha igsoon. Wala sa na-issue sa atong simbahan nga dili pwede mo nang di mo na makita sa church manual. Bisag sa ubang mga reliyon igsoon wala na siya kay wala gina siya mahimong issue. Okay? Sa Old Testament nahisgutan na siya sa gitawag og civil nga authority sa panahon ni Moses. Kay may kalabutan usab na sa mga health laws kaniadto sa ilang nga pagpadagan sa ilang gobyerno, pero kay wala na magutong theocratic form of government. Kay kaniadto igsoon theocratic form of government man na sa panahon ni Moses. Sa diyan nang nailog na sila igsoon sa naglain-laing nasod, wala na nang gitawag og theocratic form of government. When in fact sa atong kapanahunan karon wala na siya kanang theocratic form of government. Paday igsoon. Kay nami elder pastor mga
Dili gyud pagkakaon kay hugaw lagi daw. Pwede na mo sa ikwan pastor Muriak ni sa ba? Lagi. Ay na lang magsaba sa day mo. Nga period ninyo. Ay na nagsulti nga Igsoon kay na may mga ubanson nga murag detalye kay ilang pagsabot sa Biblia Igsoon. Okay, salamat Igsoon. God bless. Okay, daghang salamat. Okay. Nadini akong pinangga nga asawa si Mimi Guarin Bacalaris, may hapon diha rumit. Niya din si John Quero Amburgo, mayong hapon, Pastor, watching from Calamba City, Laguna. Niya din si Runrun Rams, niya din si Pedrix Jr., Pastor, mayong hapon. Naglantaw mi diri sa imong programa, Lipa City, Batangas, God bless sa tanan. Niya din si Alan Prado, mayong hapon, Pastor, watching from Barili, Cebu. Niya din si Michael W., mayong hapon, Pastor. Niyasab din si Michael M. Laureano, mayang hapon sa tanan, mayang hapon ni mo diakel, no? Murag gimingaw na ko nimo. Niya din si Hacent Doy Tikon, Pastor, mayong hapon, bisan na ako sa office, Pastor. Dili gyud ko musipyat tan-aw sa atong program. God bless, Pastor, from Kingdom of Thailand. Okay, nasa Thailand ron. Niya din si Lani Solita Baruro, mayang hapon sa Amber Group, no? O usab kang Kernel, mayang hapon niya mo diha Kernel, no? Ug usab niya din si Monina Gakula. Niya sabi ni si Nuno Way Kurat. Joy Patan Galigaw Libarnes, ano man nawala ni Simog, no? Kay niya din si Prince Tanji Runrun Rams, niya din si Cher Gonzaga, Feldman Claros, Ami Rodriguez, Virgie Jenner Libuna, John Quero Amburgo, Narbasa Binos, Michael W. Okay, nabalik na natong basa ang uban, no? Bueno, balik ta sa mong bueno natay caller, go ahead palihog. May hapon niyo diha internet, no? Hello, Pastor. May hapon. May hapon na sa Bigson. Nakoy tungutaan na, Pastor. Ba unsay pasabot aning Juan 4:23 o kinsa ang timbahon si Jesucristo ba ang iyang pagkatawhanon o ang amahan ng espirituhanon? Salamat, Pastor. Wala man ni magisgot og gaan, nagisgot man ni sa balang espiritu. Atong basahon na. Nagisgot ni 4:23 og 24. Niya dire. Kay apan antak na taliabot og karon mao nga ang tinuod nga mga magasimba sa amahan diya sa espiritu ug sa kamatuoran. Okay? Kini mooy ginapangita sa amahan nga mooy managsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug ang managsimba kaniya kinahanglan managsimba diya sa espiritu ug sa kamatuoran. So ang gisgutan dinhi Igsoon ang espiritu. Pero kanay imong giingon amahan, wa sa nice problema kay nalitok man dinhi sa 23. So dili ibot sabton tungod kay nalitok dinhi ang amahan, simbahon, nalitok sa dinhi ang espiritu, simbahon, dili sa ebidensya nga dili simbahon si Kristo. Daghan tayong mga babasa usab nga simbahon si Kristo. Gani, kung atong mahibaw ang Igsoon, si Kristo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Butang makita ug dili makita. Balik ta, 1:1 sa sinugdan, maunang pulong, ang pulong kauban sa Dios, ug Dios ang pulong. Ug ang pulong na himong tao, ug walay butang nga nangahimo kun dili pinaagi kaniya, bersikulo 3. So sa ato pa, ang pulong kay nahimong tao ug mao na si Kristo, gibuhat niya ang tanan butang. Niya sa dinhi sa Colosas kapitulo 1, no? Nag-refer gyapon kang Jesus Christ, no? Nag-ingon dinhi 1 bersikulo 15. Siya mao ang dagway sa dili makita sa Dios, nga Dios. Ang panganay sa tibuok nga kabuhatan. Walay lalis ani. Tanang reliyon nagtuo nga kining bersikulo 15 si Kristo ni. Kay pinaagi kaniya, gibuhat ang tanang mga butang. Okay? Pinaagi kaniya, kang Kristo. Diha sa langit o dini sa yuta, makita o dili makita, mga lingkuranan nga harianon, kagahom, pumunuan, pagbulutan ang tanang butang, gibuhat pinaagi kaniya. Nakaron, kini nagbuhat nga mao si Kristo. Simbahon ba ni siya? Yes! Klaro ani, basahon na to diri. Pinadayag kapitulo 14, versikulo 6, sugod. Og nakita ko ang laing manulunda naglupad sa taliwala sa kalangitan og kini siya may idalang walay katapusang mayong balita aron imantala ngadto sa nagpuyo sa yuta. Kinsining mayong balita? Si Jesus Christ. Okay? Sa tanang kanasuran, kabanayan, pinulungan. Siti, og sa mukusog nga tingog nga nag-ingong kahadlokin ninyo ang Dios o kaniya ihatag ninyo ang himaya
kay nihaabot na ang takna sa iyang paghukom og simbaha. Yan na. Simbahan ninyo siya nga mo'y nagbuhat sa langit og sa yuta, og sa dagat og sa tuburan sa langit. Kung siya nagbuhat sa langit og yuta, tuburan, si Jesus Christ. Unsay gingon diri, simbaha ang nagbuhat sa langit og sa yuta. So imong nakita nga si Kristo simbahon. Di ba? Tinaw, atong nabasa. So daghang salamat usab diha igsoon. Okay, niya sa dinhi. Pastor, pangutanan ako kung pwede bang moapil sa exchange gift sa Christmas party. Kay ang mga OFW diri sa Brisbane, gi-invite ko nila sa 24 sa gabi. Ang iyang pangutanan, pwede ba kuno gitawag na tog mga exchange gift. Ako nagtuo magyud ko nga Adventist ni ang nangutana igsoon kay kung dili ni Adventist wala man say problema sa exchange gift. So kay Adventist man kaigsuon tagaan ta kag balasahon sa sinulatan usab sa Spirit of Prophecy aron ma-resolve na dayon na diretso ang isyu kung pwede pa mag-exchange of gifts, no? Aton tanawon igsuon kini nga punto nga gaigno nimo nga mag-exchange gift, okay? Ako sang pangitaon igsoon aron gusto nako basahon word for word sa imuha aron dili na kayo lisod sa pagkuan paghatag usab og kining gitawag na to og madawat nga punto, no? I don't know kung ako ba ning makit-an karon dili igsoon ampo lang mo og makit-an kay aron nasad mo'y mabalon nini nga mga puntuha, no? Okay, hope nga ato makitan kay ako pang gi-scan igsoon ang mga punto, no? About sa Christmas tree, about sa okay, Christmas donation, Christmas celebration be held, Christmas Thanksgiving, okay, intanya ra. So kung usa ka Adventist na igsoon, kuha ang libro sa Spirit of Prophecy sa Adventist Home. Okay, libro nga Adventist Home. Page 478 ngadto sa 79. Kay katapusan mo ni siya nga para po sa 78 o naasad sa primerong para po sa 79. 478 ngadto sa 479. Ako masahon. The holiday season is fast approaching. Unsay holiday season igsoon? Christmas. Ba? Ang December. The holiday season is fast approaching. With each interchange of gifts, 2 minutos na bilin. And old and young are intently studying what they can bestow upon their friends as a token of affectionate remembrance. It is pleasant to receive a gift, however small, from those we love. Makalipay ni, makadawat ka gift sa atong gihigugma. It is an assurance that we are not forgotten and seems to bind us to them a little closer. Osbong ko, the holiday season is fast approaching with its interchange of gifts. Kamu nalay basa na sumpay, Adventist Home, page 478, 479. Bueno, nakabsa na kita sa atong panahon, kanisingyas na atong kauban. Na din si John Lucinara, na din si Lucio Diva Pantuas. Bueno, ako na lang pag great usab sa kang brother and sister J. Salcido, maayong hapon diha. Kang brother and sister Jag Bautista, din sa US usab, no? O usab sa kang brother and sister Race Gonzaga. Di na magid ako mabasa dinhi tanan igsoon pertindagahan na pay questions nga wala pa nako matubag dinhi. Bueno dinhi lamang sa Hope Channel Cagayan de Oro City. Sa ngalan sa atong station manager o communication director kini lamang si Pastor Chris Macalares Mingon. Siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran. Maoray angay nga mabuhi magampo ta. Daghang salamat o Dios sa imong pag-uban kanamo. Daghang salamat sa imong gugmang panalangin. Among gikalipay o Dios ang imong pakigkuyog. Ako naghangyo o Dios, maluoy ikaw kanamo. Tabangi ang matag usa kanamo, ilabi na usab sa tanang mga OFWs tibok na kalibutan, o usab sa tanang mga pangulo, o televiewers, o Facebook viewers. Tagay kami sa Espiritu Santo nga magiya kanamo sa matagadlaw. Salamat o Dios sa pagdungog sa pag-aampo. Kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. Maayong hapon.
If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives. Agay, murag lapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Murag pamuhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, murag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. We are from Mountain View College. And we have the utilities of a little town. For more than your basic needs. We have the heart for outreach. MVC can bring out your compassion and literally exercise it through the SULAD Student Missionary Program, among many other outreach activities. And when you need to take a break, MVC can also feel like a resort. So you will be refreshed. We have serene and scenic landscapes. Thanks to a rich, faith-filled history. We have a campus that's big enough to build your dreams and future on. Come and build your future with us. Join the around 2,000 students from all over the world, 17 countries, who have come and build their future with us. Here, we have activities to develop your emotional, social, physical, and spiritual aspects of your life. Experience the best in Christian education. Come and build your future with us at Mountain View College, Valencia City, Bukidnon, Philippines. Come and build your future with Mountain View College.